Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Gitanaw ko gyud ang CCTV sa maong hotel. Oh, ma. Og siya gyud maoy akong nakita. Oh, may kauban ba siya, ma? Kinsa? Nag-unsa man siya dito? Wa man hinuon siya'y kauban sa dihang ako siyang nakita. Pero usa may iyang giadto sa maong hotel. Wa ka man na sa laing angle sa CCTV, ma? Sa restaurant o ka sa iyang pagawa sa kwarto? Wa na lang ko maghasol sa technician sa maong hotel. Ang importante nga siya gyud ang akong nakita. Nag-unsa magkasiimi sa maong hotel. Aron matubag ang maong pangutana, panid-ila gina siya. Basta ako, duda gyud ko ni atong babayana. Kinahanglan ka nang mulihok, Anton. Sagdi lang, ma. O sabay nahitabo sa kwarta nga imong gihuaman ako. Imong gihatag ni atong babayana. Woy, igo ko ra siyang giatagan para ipamalit niya kahimanan sa kusina. Gusto mo gud siyang makat-on sa pagluto. May duda ko ni atong babayana. Pa, hatagi unang panahon si Amy. Gusto ko na gani siya mga buwagan. Kaya di na ko malipayon o ba niya. Pero maglisod mo kong buwag niya, ma. Kaya matod niya, doon na siya feelings nga rin ako. O kung mamugos ko pagbuwag niya, nahatlo ko nga doon na siya daotang buhaton. Tingalig mo iyang panimaslan ng akong anak. O ka si Sarah. Mauman gani nga ato siyang papanidan. Magsuhol kong detective. Ayaw na karon, ma. Kadus apa man di ay? Nahadlok magod ko, ma. Na kung basta ko nalang buwagan si Amy, tungod sa iyang pagsamok-samok sa ato, tingalig maamong ang among anak. Hagtod pa si Sarah. Mao ginay kanunay na akong ginahuna. Kadus aman di ay ka makigbuwag niya? Kanang duna na gyud tay lig-ong ebidensya nga nagluib sa among relasyon. O kaha, iya lang kong gipangmortahan. Makadapas siya dagang kwarta ni mo, Anton. Di sabahin mong ipanimpad ko kinabuhi sa kong anak, ma. Wa pa gyud ta makailan ni atong Amy. Kung dili ka maniid ni Amy, ako na'y mubuhat ni anak. Ma! Ay, paitar ng permi lang ta maglingkod din ni Sala, eh. Way laing buhaton, kundi sige lagtanaw ng TV nga way salida. Bugart! Oy, dong! Ano? Papalit ko auto, mama! Ha? Papalit kag auto? Kumori ka mo drive? Dili! Yan ang papalit man din kag auto, hindi mo kakamao mo drive, ha? Ikaw may drive good! Ngiga ni mo dong ay. Buot-buot man. Dong, usari tao akong lawas, oy. Usami akong unaon kung sugoon ko ni mama ni mo nga. Yato siya sa opisina. O ka, imbitahon siya. Saan maybe? Kining, di ko gamit sa kong auto. Simple, no? No! Simple na to, da. So, igang yung mama ni mo? Ako bitaw, nun, mama. Diyo, tragot. Nganong nakunahon na magang palit kag imong auto, ha? Lakaw unta ni Sarah. And then? Pero, amami auto. Magtiksi mo? Di ko sugot, oy. Akong munyika. Hasta Sarah, pasakyon na ako taxi. No pwede katabok. Asa magatabok, ha? Ato kas kwait? Check ko, unsa na Bugart? Ganyan to, gamayng isla, pero magagi kag laod. Pero karon ang kwait, nara si Sarpi. Unsa na Bugart? Lubot na snaong. Kagugan ako, be! Sumbo ka, mama! Kawit mo din, hindi. Ay, di mo kwait. Bitaw dong. Ay, sige pangutan na, eh. Basta, papalit ko auto, mama. Niya, ikaw drive. Ala, sige.
Ni anak ko. Ano sa may sudan nga imong giluto ha? Ha? Di ba gusto mo kang mamalit ang mga gamit sa kusina aron magtuon ka sa pagluto? Dinalian sad nimo uy. O pagani ko makapalit og recipe? Oh. Yun na, hain man ang imong gipamalit. Kana di ay o. Kanang usa ka karton? O sa man imong gusto, Anton? Kompletohon ako mga gamit. Pila ra gyud gihatag nimong kwarta good. Pag manager o na oy. Tuon na lang ko drive, oy. Unsa imong tun-an? Drive good sa auto. Kana good, oh. Eng. Liko to. Liko kana ba? Magtuon kag drive, Mateo? Kana, Sarah. Tuon ko drive, oy. Aron, kung lakaw ka, sakay na yun ka atong auto. Hain man atong auto. Papalit ko, mama. Unsa? Magpapalit kag auto ni mama unya ikaw mo drive? Sakay, mo duha mo ni ka. Dili ko mo sugot ha, Mateo. Nganong di ka sugot, Sarah? Basta kay dili ko mo sugot. Ayaw gyud kang si mama ha, kay ako gyud mobalipad. Adlo ka drive ko? Ayaw nagpagastuha si mama. Gusto, man ko suroy ta, Monica. Mahimo man tang manuroy ba kung way office si mama? Unya si Bogart ang mo drive? Ayaw lang yung pagpapalit og auto ni mama. Nakasabot ka ba nako, Mateo? Asa man ka? Kita man lakaw. Adto ta mga sa restaurant. Unsa? Ayaw na lang pagreklamo, Anton. Naibaw ko gigutom ka na. Ay. Giapuran ako si mama aron makagamit ko sa kwarta niya. Aron matagan ka sa imong gusto. Pero, adto lang gihapon ta mga aon sa restaurant. Gina natik ka. Nga wa pa ko makapamalit og mga recipe. Wa ko sundan kung saan ako pagluto. Wa ko ba ilayang giadto gani ha? Unsa? Sige na. Mamalit magkatog sudan. Lakaw na. Dili ta mga on sa restaurant? Pagpalit na nagsudan diya sa karinderya aron makakaon dayon ta. May agi ni mo, ma'am, ay. Sungtaon akong tanaw mo, pwede birahan, ma'am. Tama, ma'am. Joke na. Si Dong Mateo ba? Oh, Wakakitas dagway, anak, ha? Uy, Mateo, doong do nakabay di pamati sa lawas doon. Man, ma. Goal town kay na, ma'am. Kay, di man sugot sa ragod. Hoy, Pugat, Ah. mo report ka gani kumpleto ha. Ay, Ayaw ko ibitin. bitin ko town. Bitin ka, teka. So, ayan. Walay. O sa to, Gusto lang. ihintay mo, wag ko kaklaro. Wala, mamay. Gusto lagi si Dong Mama, ayaw to, Bogart, ma. Bago na ko siya ron. Ayaw dito, ma. Ayaw dito. Ay, Dong Mateo! Ayaw Dong, balik na rin! Pasag din na lang si Mateo Bogart. Ano, balik mamay. Ayaw. Bogart, ma. Lamot yun sa Sarah. Hindi mong anak mo da. Lingaw sa gayo. Galing na galisa na. Perting ubuhan niya. Ay, pastilan, goodness. Mateo. Ato lang ta sa inyong kwarto, ma'am na. Unsa? Ay, sa imong kwarto, ma'am. Ato lang sa imong kwarto, ma'am. Paway dito. Oh, lagi. Ano buuban man ka? Lang gani. Anong buuban ka na ako sa akong kwarto? Ay, abitaw. Aron adto ka good nako to gani. Ug samtang sugilan ko ikaw. Hinahinayan sa nako pagpiso lang imong liog. Buko-buko. Hangto na mag-anam-anam nig kaubos. Uy. Naman. Sa ka, uy. Nag-anam-anam nagig kaubos, ma'am. Hoy!
Parata rin mo, mamay. Bugno na yung iring bugar. Pare ay, bago ni karon. Anong ibo mong tao ni... Imo may yatag na kong iring. Uwa mo ng bugawa. Gakus ni mong mayo iring. Pare, kang malasa. Abi na kong gatilaw na kong langit. Naho, merigos ispindong karaan. Usa di ay gihangyo ni Mateo, Sara. Magpapalit lagi siyag auto, ma. Unya, magtuon ko nun siyag drive. Unsa? Pero ayaw nagkasula imong huna-huna, ma. Ako na siyang gipasabot pag-ayo. Nganon di ko gusto nga magpapalit siyag auto o magtuon og drive. Nahibaw ko nga gusto si Mateo nga mahatagan mo hamugaway nga pagpuyo, Sara. But not now. Ma, Dako gyud ang akong pagduda sa pagkapapay ni atong kalib-in ni Anton. Og nahadlo ko nga kamo mao'y maalaot ni Inday Barbie. unsa? Ayaw gyud una mo pagpangkawas ni ining bae. Samtang wa ko pa makuha ang matuod nga abilidad ni atong bayana. Ako siyang nakita sa usa ka hotel. Pero iya kining gilimod ni Anton. May laing agenda kining papayana. O kana ang gusto kong madiskubrihan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!